morning day yung mga kapips sa inyo Pag matanaw ko kapips pag open ako sa cellphone, nagtanaw sa FB, nakita na ko nga grabing linog sa Cebu. Una lang ko nakita katong dito sa Mactan Bridge nga naay tulo ka motor ni hunong og kalit ang duha na naglihok-lihok ang kuan. Abi na ko og makatuna sa mga truck ng mga kapips. Pero nang hadlok na nga sige na sangpit nga Lord Jesus. Muna yung mga tao mga kapips, anara mo sangpit sa Ginoo kung nara sa kalisdanan o sa kritikal nga mga panahon. Pero kung sa ayahay pa sa mga kapips, dili gid sila masangpit sa Ginoo. May napasagad lang sila sa lambuhat nga layo sa Ginoo. Muna kita bisag ako ang kabayan mga kapips. Bisag daghan tang nahimo nga sala, doon ka punta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na mo nakabalo sa ato ang kumalabot o sa ato ang matang adlaw sa ato ang kinabuhi nga doon ta sa iya. O mao na nga kapips nga ang katupong sa restaurant grabe gyapon ang linog sa Cebu. Muna dinhi sa ato pasalamat sa mga kapips nga walay linog sa ato diri sa Bukidnon. Thanks kay na sa Ginoo nga gitagaan niya ang maayo nga lugar nga layo sa disgrasya o sa kalamidad. Salamat sa mga kapips sa pag-watch. Thank you. Like and share.